pa mga nagsulti. Kabalo makanganak ko laag sa trupa ron. Kaya man mo pa. Di pa makatiguang. Pero may nalang pa makaktabang na ko. Nabakas bukno silang balay no? Mo ganit pero no. Nabikaan dito sa tong tropa. Apo gay untag sabayo na to no. Laos na to ta. Dong. Oy, saman pa? Dong, kawas ako dong, kailan ko sulti si mga dong. Oh, sige pa. Dong, nako ikaw ba hangyo sa mo ha kay sige na magkaglaag gyud pod. Kabalo man ko nga nagtrabaho ko diha. Kanang pwede ba nga tabangan ko nimo sa kong trabaho diha karon man pala kung dali man ato mga tamnulo nato diha sa kuan atong galas. Anong karon pa mga nagsulti? Kabalo makanganak ko laag sa kong trupa ron. Dong, nanghangyo naman ko sa mo ha. Ayos ang laglaag ko kay tabangin taon ko ba kay aron madali ta na ato ang tamnulo na kay para magyapon sa mo ha. Paning kamo tug imuha diha pa. Pila ko busy kay ko. Laag raman na dong. Anytime magmahumanta na tong trabaho na to, pwede naman kamulaag. Ikaw pa ba? Di ko gusto ba? Nga pugang-pugang ko na mo sa kong laag. Wala man ka nakupugi dong. Puhon-puhon, kung mahuman na to nagtanom diha, makaharbista, maka luwag-luwag tas tong panginabuhi. Kaya man mo pa. Di pa makatiguang. Pero may nalang pa makaktabang na ko. Abi ni mo dong, dako ay kong pasalamat nga. Dako na ka, ulitaw na ka. Makatimbang na ka nako sa kong panginabuhi. Di man na ako sala pa. Kaysa una pa lang, dapat taning kamot na ka sa wapak ko ni mong anak. Kaya rita makalisod. Grabe kay ka mga istorya dong. Kung kabalo pa lang ka. Kung na pala ikagasto imong dulo og dula. Dili ta maginganay atong kinabuhi tungod kay dako kay kong pangandoy sa kong kinabuhi. Ayaw pa sa nginli mong ginikanan pa. Kay dipinde rin yun as magpaningkamot sa tao. Dong, bisag karon lang yun dong. Karon lang yun ko nahangyo ni mo kay murag naglain po akong lawas. Kapila makagiingnan pa. Madili lagi pwede. Kinaako'y lakaw ron. Grabe yun ka dong no. Unahon yun mo ng barkada ni mo. Ayo, pre! Tanawa. Tana ko mga tropa. Ulakaw na ko. Grabe ning mataan eh. Pasalamat gani ko hinda ko na karon na makatabang sa tuwa. Pasagdan na maghapon ta. Oy, pre! Tara na! Gutom na kayo ba? Mao gyud, malit na ta ba? Sige. Nangit ako ha. Pa! Mulakaw na ko ha. Ikaw na'y bahala dito suma. Sige, mo man kay gusto nimo. Maningkamot ko. Bahalag na sakit ko. Sige na. Ay na pangonsensya. Mulakaw na ko. Grabe ning bataan eh. Wa gi kaluoy sa kuha. Tara pre, singar ni mo dai. Kanina na, pre! Bataan eh. Puso sa lalaki na ang tinigahon. Sige ulan karon. Tapay na sakit kay pasagdan ani nalam tatay anak pero wa may kaluoy sa tuwa. Uy ano oy naman ta ko yung anak pero hindi ka akong tabang sa kuha. Bagno ta kayo kong tanong diri. Ako Raisa, saan na lang ako ani? Bahala na ni. Malikapan pa na kung ako. Dipong dito pa. Pero di na kumakain.
Bahala na. Manika mo tunguli sa balay.